Gipasakaan og kaso ang 5 ka magitumbok nga responsable sa pagpusil patay sa Executive Assistant for Market Operations sa Lapu-Lapu City nga si Christopher Seniza. Usa sa mga mastermind gikatahong usa ka department head sa Lapu-Lapu City Hall. Ani ang report. Atubangan sa piskalya, nanumpa si Aldrin Piñaranda Dungog ang gitumbok nga middleman sa pagpusil patay kang Christopher Seniza. Si Aldrin kinsa gikonpermar ni Mayor Junard Ahongtian nga job order personnel sa clearing team una nang nasikop sa Lapu-Lapu City Police niadtong Enero 9 tungod sa illegal possession of firearms. Apan dihang iyang nasayran nga mitahan na ngadto kang tiyan ang driver sa motorsiklo miangkon kini sa salaod ug mipadayag og kaandam sa pagluwat og extrajudicial confession. Apan nagdumili na kini pagluwat og dugang pamahayag atubangan sa media. Samtang lakip sa miluwat og extrajudicial confession, si Rodel Asuki Mojado ang gikatahong driver sa motorsiklo kinsa mitahan ngadto sa mayor niadtong Enero 9 usab. Atubangan sa media, gibutyag ni Mojado nga dili unta si Seniza ang ilang target. Bitching ko ang kuan mo to. Nya vendors lagi may pong karon dili mo vendors pagka humana. Nya lain pagid ang kanang kuan, lain pagid ang gipatirahan dili mao ang ipapusil jud nila. Ipapusil jud nila, ipapatay jud. Iyang gipasabot nga samtang nakaila siya sa mastermind, apadili siya ang direktang kontak niini. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga anaon usab karon sa ilang kustodiya ang mismong gunman kinsa nasikop nila niadtong Enero 9 atol sa usa ka buy-bust operation. Dili ni siya inquest proceeding, manang regular filing atong i-file. Ang kaso nga murder is i-file regular. Then patubagon ni ang mga akusado. To include na to tanang ni confess. Ang mastermind sir duha? Bisa gitumbok na to is duha ka mastermind, babae ug lalaki. Gihangop sa asawa sa biktima nga si Paho Barangay Councilor Jill Seniza ang paspas nga pagkasikop sa mga responsable ug pagkatumbok sa mastermind. Aminado si Councilor Jill nga risgo ang gihuptang posisyon sa iyang bana sa merkado apan di niya mahulagway ang iyang gibati dihang nasayran niya nga mismong ang kumari pa niya ang mastermind sa krimen. Wa gyud ni wa gay ni tawag nga napusilan akong husband. Wa until namatay na lang, naghaya na lang me for 9 days, wala gyud siya, wala. So ma-feel gyud nimo ang guilt sa usa ka tawo kung naisa nimo. Apan kumbinsido usab siya nga may kamatuuran ang giluwatang extrajudicial confession sa middleman ug driver sa motorsiklo. Bisan pa wala ko nakakita sa CCTV sa tanan, ako nanawag jud ko ni Mayor nga nisulti jud ko nga 100% siya gyud. Siya gyud ang mastermind. Si Mayor Junard Ahongtian sa iyang bahin mitataw nga mohimo og nilahi nga investigasyon ang City Hall. Ilabi na kay gawas nga usa ka department head ang gitumbok nga mastermind gikatahong nalambigit usab kini sa mga illegal nga kalihukan diha sa merkado. She's still working, she's still reporting on duty, no? Siguro pa siya kabalo karon mahibaw-an niya based on the complaint filed already. We will conduct a separate investigation through administrative. Kaya this is a criminal man, so lahi ang atong investigasyon sa. Sa pagkakaroon, itimbang-timbang pa sa piskalya ang giluwatang extrajudicial confession sa duha ka mga suspect ug may posibilidad nga mamahimong state witness ang usa kanila. Ay mo issue ko og memorandum pag-create og panel, 3 prosecutors composed sa panel sa mo evaluate o mo investigate aning kaso. Ako si Luan Merondina, GMA Regional TV Live.